Here it is, the moment of truth. Kaon. Guys, natay puso guys. Ato na yung lutoon guys. Kilawin tani. Ato na yung nagtunos lubi. Ngita tag lubi. Day lubi guys. Ano siya itong kuwas tuno guys. Kani eh. Okay. Nasa sod. Oh, hold the chicken. Oh. I just scared. Hi chicken. Hi guys, karon si Papa na lahi nga style gamit ang puso sa saging. Ug mao natin ay ang kuhaan sa tuno. Iya dahil gigamit ang sundang para makuhaan ang naa sa suds lubi. Anas Papa, naglisod siya kay gahi kuno. Pero kay strong man akong amahan, naablihan na niya. Nakuha na ni Papa ang sud sa lubi ug kiyang gigamitan og sundang para maabli pod ni. Kuyawan masada, kay basin malaho sayang kamot. Kay di man danghag si Papa na abli jud niya. Karon guys, sa puso gihiwa kini ni Papa. Kauman gisud niya sa kaldero nga naay sud nga tubig pero katungara. Kauman gipawam ko niya kudkuran sa among silingan nga siya na nagbahala sa pagkudkod. Pero ganahan man siya makita nga trayon nako. Awara di makuswito na oy. Mga pila ka minutos ni bukal na ang gipabukal ni Papa nga puso saging. Kaya tayo kong gipaandam og container para sudlan ana. Guys, kung kaya ni ninyo sundon ng gibuhat ni Papa, pwede rin ninyo tryan iyang recipe nga nahibawan. Dara ang atong gamiton sa tuno og ang puso sa saging. Ug sa dihang nag-andam nagkutsilyo og tadaran para hiwaon kini. Ang gibuhat ni Papa iya ra nang gi-slice into small pieces ug iya din gibutang sa sudlanan. Ang among gigamit kay dako nga panaksan kay murag daghan man ang puso sa saging kung hiwaon. Diri na pudta, gibut nga ni Papa upay-upay nga suka, kauman niya kining gikumot para mugawas ang liquid sa iyang gikudkod. Nag-andam na pud kog saan para ang liquid sa gikumot ni Papa masagol sa puso nga iyang gihiwa. Kauman naghiwa si Papa og bombay og loya ug iya kining gisagol. Di lang na, kundi nagbutang po siya black pepper mild grind or black pepper. Kauman nagbutang po siya bitsin ug asin. Diri nang last part guys, gimix na ni Papa ug andam na jud ni kaunon. Kauman, ako ang muunang makaon para mahibawan kung lami ba ni siya. Here it is, the moment of truth. Kaon. Yummy? Lami kayo. So, lami. Karon pa ko alam. First time? Yes. 100% approved guys. Lami kayo ni siya. Kaya try na ninyo. Try na ninyo guys.